Manalo siya sunod sa duha ka bulan ug mga kinahanglan ganito na tungod sa pagtugyan kaniya sa responsibilidad na gihatag sa simbahan aron iya atimanon ang katawhan diha sa usa ka parokya. Katuig 40 years nga sukat natukod kini mao nga parokya 1985 ug karon 2025 mao na nga dipay kita mapasalamaton sa Dios ug taas-taas naman diay ang atoa nga pagpanaw isip mga magtutuo uban sa 28 ka GKKs ug mga asosasyon o mga apostolado mga ministriya. Diya sa tuwa nga ebanghelyo nga nadungog nato gikan sa pagsaysay ni San Mateo ang mga tinun-an, ang mga gipadala pili sila mamahimo unta nga asin maghatag kalabi sa kinabuhi sa uban ug sila usabay mo kahayag ngadto sa uban. Naging nga kamo ang asin ngadto sa katawhan. Ito ato nga bahin kamo usab ang kahayag ngadto sa katawhan. Sumo na ang larawan sa mga gipili ug gipadala sa Ginoo. Kadiha sa kangit-ngit sa kinabuhi ang matag Kristiyano di ay ang matag Katoliko mamahimo nga kahayag ngadto sa uban. We remain hopeful in the Lord and our lives will serve as light to others. Kana nga larawan gipadaya diya sa katilingban nga nagpanaw nga malaumon, pilgrims of hope, salt of the earth, light of the world. Ang paghatag sa pan mao kini ang buhat sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios. Usa-usab kanindot nga milagro nga gi-attribute kang San Nicolas mao nga gipanalanginan niya ug giapod-apod ang tinapay nga nakaayo sa katawhan. Nagdamgo siya sa mahal nga Birhen Maria ug giingnan siya nga dunay pan ituslob kana sa tubig ug pagakanon niya. Kumana nga gihimo niya kini ug siya naayo sa iyang nga balatian. Mao kini nga mao nga tradisyon himo sa mga Agustinyo nga mga pari nga di pagpanghatag sa pan, pagpakaon sa pan aron makaayo unta sa katawo. Malipayon na ika-40 nga kapistahan pahinuod kang San Nicolas di Tolentino. Palakpakan ta